Hello mga kapamalandong, kumusta? Kini si Brother Alex Slim, makig-uban na usab alang sa ato ang pamalandong karong adlaw. Pitsa 2 ning bulan sa Mayo 2023 ug ang atong ebanghelyo no naa sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 22 ngadto sa 30. Himayaw ikaw o Ginoo. Ug miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulugan sa paghala didto sa Jerusalem. Tingtugnaw og naglakaw-lakaw si Jesus sa beranda ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga tao kaniya og miingon, "Kanus amo man gayud kami sultihi sa klaro. Tug-ani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayud ang Mesiyas." Si Jesus mitubag, "Sultihan ko na kamo. Gisultihan ko na kamo apan wala kamo motuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan mao ang akong saksi. Apan dili kamo motuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila og sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon og dili nagayod sila mga matay og walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan og walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang amahan usara." Unya ang mga tao mipunit. Okay, dito ra tama ng atong ebanghelyo. Mga igsoon, no? Dinhi ni mong ebanghelyo nakig-istorya sa Jesus sa mga tao og langaw tana gusto og confirmation kung siya bagayod. Siya na bagyod ang Mesiyas. Siya na bagyod ang gipadala sa Ginoo. Apan mitubag sa Jesus nga bagyod sila ang mga tao wa mo tuo kaniya, no? Ingon pa niya nga ang mga buhat nga akong gihimo, no? Maoy saksi nagpamatuod nga siya na ang Mesiyas. Apan sa gihapon ang mga tao wala mo to sa iyaha. Adunay daghang mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga gipangita nato ang Ginoo apan wala nato di ay siya nailhan og nakita tungod kay lahi ang atong pag-ila o pagtan-aw niya. Sama ning mga Hudiyo, wala nila mailhi si Jesus tungod wa sila mutuo kaniya tungod kay lahi ang pag-ila nila sa usa ka Mesiyas. Nga ang Mesiyas hari, powerful, no? Doon na siya authority, doon na siya maybe connection sa ato pang panahon karon, connection sa mga kadagkuan. So wala nila mailhi o wala nila naka-recognize nga si Jesus mao na ang Mesiyas tungod kay mao kini ilang panglantaw sukwahi sa gipakita sa Ginoo. Ingon usab ta niini mga igsuon mga kapamalandong. Nay mga higayon nga wala nato na hinagbo, wala nato na nabantayan, wala nato na kita ang presensya sa Dios tungod kay sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Lahi ang atong pag-ila o paglantaw may tungod sa Ginoo. Panalitan, kada bang doon natay problema, nagtuo ta nga by the power of our prayer, masulbad ang maong problema. Mulihok ang gahom sa Ginoo o masulbad ang maong problema. Nga murabag ka ng humanimog ampo ng gabi, pagmatay nimo sa buntag, naghukta nga pagkaugma, okay na. Plastar na, naay good news. Apan lahi di ay, no, ang plano sa Ginoo. Ngano? Tungod kay ang iyang plano, ordinaryo ra kaayo nga hitabo, no? Gusto niya ma-involve ta sa solusyon sa atong problema. Meaning, atong lihukon, atong trabahoon, atong sulbaron, uban sa iyang giya. Ang atong gusto manggod kay power, murabag magic, nga isa ka ana sa Ginoo, okay na ang tanan. Ikaduha mga igsuon, nagtuo ta nga ang Ginoo mahigugma nato
or mobuhat og maayo nato kung maayo pud ta niya. Let's say for example, kanabang kanunay ka nag-ampo nga ilakay sa mga disgrasya, mga katalagman, nagbinuutan ka, nag-serve ka, tanan nga mga ayong buhat imong gibuhat. Nagtuo dayon ta, nag-expect dayon ta na walay mga di maayong hitabo nga maabot nato. Ngano? Tungod kay lakas ta sa Ginoo, tungod kay nag-serve ta, tungod kay naang Ginoo ba nato. Apan di ay lahi ang plano sa Ginoo, no? Mga igsoon, dili garantiya nga kung nag-serve ka, kung duol ka sa Ginoo, walay dili maayong hitabo maabot nimo, kung dili naa gihapon. So, mungutana din ta, Lord, asa ka? Nganong ako man nag-serve unta ko nimo? Nganong ako man na nagtarong mo unta ako, amo ko'y giagrabyado nga tao? Tungod mo igsoon, kapamalandong, ang atong pag-ila o paglantaw sa Ginoo sayo. Nagtuo ta na mubuhat kog maayo para higugmaon ko sa Ginoo, para panalipdan ko sa Ginoo, para i-protect ko sa Ginoo. Di ay, no? Magbuhat ag maayo tungod kay gihigugma na ta niya. Tungod kay gi-bless na ta niya. May son ibang hilyo gipahinumduman ta na atong ila-ilahon ang Dios na atong gialagaran, Dios nga atong gisimba. Unsa siya nga klase nga pagka-Dios? Ni atong ebanghelyo naa naunta atubangan nila si Kristo apan wa sila makaila tungod kay lahi ang ilang panglantaw ug lahi ang ilang pag-ila sa usa ka Mesiyas. Hinaut unta igsuon ka pamalandong sa bisan unsang sitwasyon sa atong kinabuhi, kasakit, kalipay, kagul-anan, ato untang masinati ang buhing presensya sa Dios nga niya uban nato. Maigsoon, daghang salamat sa pagsunod ning ato ang pamalandong karon. Please like, please share o follow sa atong Facebook page ug atong YouTube channel. Kini diay si Brother Alex Lim, ang inyong kapamalandong. Mingon na lamang, kung ang Dios dapig kanato, kinsay makigbatok kanato. Nalaygon ang Dios, praise the Lord. Hallelujah. Kita-kits ta sa sunod natong pamalandong igsoon. God bless you, brothers and sisters in Christ.